Miawas ang tubig sa Sapa sa Mananga sa Dakbayan sa Talisay pasado alas 10 ganinang buntag. Apektado ang mga mulupyo daplin sa Sapa sa 7 ka mga barangay. Matod ni Alvin Saltiliana, Pangulo sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office, nakadawat sila og report alas 10 ganinang buntag nga paspas kaayo ang pagsaka sa level sa tubig sa Sapa. Hangtod nga miawas kini ug nagkasud sa pipila ka mga panimay. Pasabot ni Santillana nga nakasinati og kusog nga pagbundak sa wand sa Bukirang Barangay sa Sinsin ug Sudlon sa Cebu City hinungdan nga pagsaka sa tubig sa Sapa. Nasugat usab kini sa high tide o pagtaob. Daling gipakatap ang masakop sa city ug barangay respond nga sakop sa City Tuda, kapulisan ug kabomberuhan. Apektado ang nanimuyo daplin sa Sapa sa barangay Lagtang, Lawaan 3, San Isidro, Tabonok, Biasong, Dumlog ug Lawaan 2. Hinon pasado alas 12 gayud tumihubas sa usab ang tubig sa Sapa. Kapin sa napo ka pamilya ang ipapakwit sa barangay Dumlog ug nipalig na usab tayon sa ilang mga panimay. Yung mga areas nga naabot kay katong wala mahuman o riverbank protection sa DPWH dito ni Suod. So naay mga areas nga naabot sa ilang tugaran ng tubig, naharap po'y kanang uban nga nag-monitor dito mga presidente.